Human gideklara ang diarrhea outbreak nitong Sabado sa Barangay Tulalian sa Santo Tomas, Davao del Norte kung asa usang patay. Isa ka ang kaso ngadto sa 363. Busa gilagipailam sa RT-PCR test ang ubang pasyente aron masuta kung sintomas makini sa COVID-19. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nadugangan og kapin usa ka gatos ang ihap sa mga nagkadayariya sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte. Hinungdan nga miabot na sa 363 ang partial nga tali sa mga pasyente. Sigon sa Municipal Information Office, daghan ang nagduha-duha mo patambal gawas lang kung grabe na ang sitwasyon. Bunga kuno sa kahadlok nga mataptan og COVID-19. Unfortunately, naay isa ka death dito sa Barangay Tulalian. 58 years old male. Gitabangan naman nato siya, papahilo na ilahang family member. From tubig, to gamot, to ID nila. Because madami pang affected na mga residents dito sa Barangay Tulalian. Initially, ipag-stop na natin yung kanilang barangay water system kasi marumi naman talaga, nakita na ng team natin. And then we will have another water sampling. Sigon sa datos sa Municipal Health Office, duha sa mga pasyente ang nag-edad og 0 to 11 months, 20 ang nag-edad og 1 to 5 years old, 19 ang 6 to 15 years old, 30 ang 26 to 40 years old, ug 25 ang 41 years old pataas. Ang ubang pasyente ginakuhaan pa og datos sa pagkakaron. Pipila sa mga pasyente ang nakabati og grabing pagdaot apan wala na dehydrate. Busa gipailam sa RT-PCR test ang 70 ka pasyente aron masuta kung diarrhea nga sintomas sa COVID-19 ang nasinati. Naa na may mga ubang pasyente namo na napakita na naa sila'y amoeba as per fecalysis result nila, pero ongoing pa gyud ang amuang investigation. Giduaw na sa mga opisyalis sa Neskutang Lungsod ang Barangay Tulalian o ginagipatuman ang mga safety protocol aron makontain ang outbreak. Ingon man hugtanong ginapatuman ang mga polisiya nga makatabang og pugong sa COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.